Good morning mga kugaok, no. Karon nga video is wating tagbuniyat kay chatan man ta na kung maninoy ba ko syempre mo yung tago libre na po ta panood to na libre na po inom matik na kahit di na tamo din dayon ta kay kaon ay gisik. So sa magsugod atong vlog, shout out ko sa kay paring Tanumi Rosaldi og ka Ma'am Soneros og ni ate og sa mga ugaok niya. Yeah. So, maganda ta simbahan. Let's go. A little longer than a few minutes later. Mga kagaok diyan sa simbahan. Buniyag na dis. Wait. Ang lamdag si mong kinabuhi. Gana konflik bu, anak pre. Ato nang isawilik mo. So guys, mga ga-office picture kami. So mga ga-off man namin kuhan, mana buniyag. Picture. Ay say kasulti mo pre. Gutom na. Yan na. Grabe anak kong taghana pero anak ko pa. Upa tahu walu na lagi grabe kan. Walu anak. Mo ko ngadto na mi sa bahay. Bambam na di guys. Ito na po nang 5 minutes later. Magok, abot na. Sama lang iyak man. Walang hugas mo kung punipudak. Yaon. Yaon. Ngaon bis. Ngaon pre. Ngaon pre. Manilok pa. Sumsumbar mo, apentisyon. Oh, matani oy. Silog ka, Jo. Putos mga daan ni oy. Agad simiipit mga daan ni. Pidi mo daan na, pidi ni. Pidi ni. Tanan. Kalay mo na. Kalay mo.
Uli ta, nakasunod na ta.